Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanin. Padayon natong iyampo ang panginahanglan karon sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa kalinaw, kahusay o kalambuan, kaayuhan sa mga masakiton. Ampo sab nato ang ato mga benefactors and donors, siging tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalad kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, itugot nga sa nagkahiduol na ang adlaw sa pistas kaluwasan, magkadugang unta ang among kainit sa pagsaulog sa misteryo sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron akong mahimong ilang Dios, ug sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton, aron walay daotan nga mahitabo kanila. Apan, wala sila mutuman ni magtagad niini. Hinunua, gibuhat nila ang gidikta kanila sa tig-a ug daotan nilang kasing-kasing, ug misamot hinuon sila kadaotan. Sukad sa pagbiya sa inyong katigulangan sa Ehipto, hangtod karon, nagsigi akong padala kaninyo sa akong mga sulugoon nga mga propeta. Apan, wala gayud kamo magpatalinghog ni magtagad kanila. Hinunua, misamot kamog katiga, ug mas daotan pa kamo kaysa inyong katigulangan. Busa Jeremias, isulti kanila kining tanan, apan dili sila mamati kanimo. Sangpiton mo sila, apan dili sila mutubag. Sultihi sila nga ang ilang nasod, dili magpatalinghog sa pulong sa Ginoo nga ilang Dios, ug dili buot nga tudluan. Alang kanila wala nay kamatuoran, ug dili na gani sila maghisgot bahin niini. Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing.
Umari kamo awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya mao ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sama didto sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa didto sa Kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Umayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna gipapahawa ni Hesus ang yawa nga amang, og sa nakagula na ang yawa nakasulti ang tao. Ang mga tao nahibulong apan pipila kanila miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo sa Hesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili molungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo niini.
Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, o kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong ug mobuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya, ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok kanak gayod kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom nagpatibulaag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ubay-ubay gid tag makuha niini nga mga pagtulunan, apan na ay nindot kay natong pamalandungan nga ang ato di ay lawas, kini nga tong lawas puy-anan gini og yawa. Mo na bantay-bantay mo nang inyong tupad, basig na anay yawa diya. Naawa. Unsa may mga ilhanan na naa ang yawa, ang gi-ending ni Kristo sa atong Ebanghelyo karon, magpatibulaag. Nya siya, ang dapig niya, magtigom. Mutigom ba? Ana. Mao bitaw ang simbahan, mutigom gyud ni og mga tao. Pero kanang manimba nga giyawaan, mo patibulaag na. Muna kusog na sila manglibak, kusog manaway, mga daw kay nastanan, niya igihan kay nag mga balay, yuta, ana. Sige paningil ang mga utang, niya di na sila mo palit og slot. Moingoran na sila, si palitan na, hasol ba? Mao na sila, magpatibulaag na siya. Kay, og naadyo kas Ginoo, sa may mahitabo, magsigi ka hunahuna, unsay kaayuhan sa community. Mao bitan na kanang bana nga yawaan, din agi na maghunahuna sa kaayuhan sa iyang pamilya. Ang iyang hunahunaon, ang iyang katagbawan, sugal, inom, babay, ug uban pang mga bisyo. Kana sang inahan nga mayawaan, di nasa na maghunahuna siyang pamilya. Sige nila nagpaarti-arti, pariban anang iyang buhok, pasiksi-siksi, ana, muragin na siya dalaga. Iyang ilad-ilado ng iyang kaugalingon, nga nindot kuno siya tanawon. Ana, maunay mga kuan nila, mga giyawaan ba? Ang pari sad nga giyawaan, din agi na maghunahuna sa parokya. Ang unahon-naon ra gid ana, pilay musod kolekta aron masudayos bulsa. Ana. Mao na say giyawaan, nya unsa may resulta? Tibulaag gid ta. Iyahay man. Kumusta maron sa inyong pamilya? Naghiusa mo o nag-iyahay? Magdungan mo kaon sa inyong pamilya? Magdungan mo og ampo, labi na sa Santos nga Rosario sa inyong pamilya? Or nagkatibulaag na lamo na ito as TV, diya cellphone, ito ay nagkaon, diya say gadua. Basig inana ba? Nya, way tagdanay, way tingugay, mga amang. Muna, ang una diri natong bahin sa Ebanghelyo, gipapahawa ni Kristo ang yawa nga amang. Kay ang kana sa daing tao nga mayawaan, maamang sa dena.
Kana bang di na magtingog? Kamo, amang mo dili. Oh, tuluray dili amang. Tulura may nitubag. Ang uban amang. Akong Osborne basin pag makatingog ning uban na. Amang mo dili. Kamong mga bana, dili mo amang adtos inyong asawa. Basigwa na mo'y tingog-tingog. Muingon pa mo kada adlaw og I love you. O amang na ka. Oy, daghan kayong amang di nakaingong I love you. Bisa na lang untag sa text. May pangpari, makaingon pang I love you, madre. I love you, ter, in the name of the Lord. Ana, mami usahay. Mong mga asawa, unsa man? Dili mo amang in relasyon sa inyong bana. Sige pa mo ingon nga, maging sino ka man, mamahalin kita. Anak pa mo. Oh, mga naong, ay, paano si Timothy? Oh, mga amang, na, pawagtango nas Ginoo kanang amang, kay sa iya na siyawa. Ang paghiusa, mao ang kanang itawag communication. To communicate. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang Ginoo sige gid siya communicate nato. Matud pagod niya diri, sukad pas pagbiya ninyo sa Ehipto, sige gyud kog padala ninyo og mga mensahero to communicate. Ang nakaapan lang ang mga Israelita amang dili kuno bungol pagani, amang og bungol kay di kuno mamati sa iyang communication. Di sad mo sulti ngadtos Ginoo, gasigi na lang kunog paminaw sa ilang tig-a og dautan nga kasing-kasing. Ingon ana biyata, labi na karon aning panahon aning kagubot ros kalibutan, kaning panagbangi ro nilang ni Russia og ni Ukraine. Wa na sila maghuna-huna, wa na sila mamati. Daghan kaayong garali tibuok kalibutan, apil na dinis ato. Sige gitaghangyo nga hununga intaw ng inyong gubat diha kay lisod kaayo. Naigo patag maayos pandemic. Lusno ng atong ekonomiya, punan pagid aning inyong gubat, lusno na sa dangatong ekonomiya, kay nisaka nagmaayo ang mga pamaliton, mga presyo tungod aning pagsakag maayos aning atong fuel. Naminaw ba sila? Naminaw? Amang ug bungol. Siging buto-buto, sige lang yung gubat, purti ng daghanang nga daot nga mga properties and lives. Wa na maminaw. Ang ato sa mga politicians karon, kamao ka sa silang maminaw? Moingon sa katoy, ayaw na mo pagsigig away, ayaw na mo pagsigig hinapakay glapok, pulos baya ta mga Pilipinos. Unya magsigang ingon, ikaw korap, ikaw nangawat, ikaw sad nangawat. Pulos man ta kawata na ani. Ayaw maminaw tas Ginoo. Manghunong na taaning atong tig-a ug dautan nga mga kasing-kasing nga siging higugma ng kwarta, gahom, dungog ug kaning ato gyung pagka isipan na di gyud makighiusa. Muna ingos Kristo ang mutabang nako pag ang dili mutabang og tigom kanako, batok kanako. Sige, lingi anay mong tupad. Yung naon sa man ka, batok ka ni Kristo o dili? Yung na batok ba ka ni Kristo? O, wa mo lingi, batok na ka ni Kristo, kaya wa man ka makighiusa. Wa man makighiusa, di batok na ka ni Kristo. Tagaan ta mong second chance. Sige, lingi Sama ka, Brad? Tanaw no, dahil ako, Brad. Oy, ngadto mo sa inyong balay, tanawa ng imong makauban sa panimalay, o batok ba na ni Kristo o dili? Mudungan gay na ni mong kaon, makig-istorya-istorya gani na nimo, nya mudawat pod sa imong istorya, kana kauban na ni Kristo. So kana ganing di na gyud mo tingog nimo, di mudungag kaon, di gi mudungag ampo, nya imong istoryahan. Baging lang naong, ana lang sige lagduko. Kana
batok na ni Kristo. Nga karon, unsa may atong buhaton kung ang atong kuyog batok na ni Kristo? Unsa may atong buhaton? Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, sige lang yun hangtod matapos ang kalibutan, sige lang yun tag sangyaw, sige lang yun tag communicate. Kita maoy makig-alayon, kita maoy mo makighiusa niining mga taong dili ka maong makighiusa, og dinhi na ang requirement sa pag-antos. Muantos kita. Kay ang tao nga makapahiusa kanang kusog muantos. Apan kanang tao nga dili muantos, di gid na makahiusa og katilingban. Naunay atong timan-an ha. Kita dinhi daghan kay tag pag-antos. Ako isip pare, antos biya kayo nang di nako isod sa bulsa ang kolekta. Dako-dako biya ning kolekta nato dinhi. Nya og di gina nako isod sa bulsa kay akong ihatag ninyo. Antos oy, nya inyo pag yung kong libakon. Ana, sige lang, antos lang. Antos baya kayo kanang mangayo tapalit na mog slot, igtan-aw na to, uha lang gyapon mo daghan, pero di daghan-daghan na biaron. Niabot ng atong SOS BF ang atong halin og 3,315 ka slots. Oh, pakpak. Sige lang, nahinay lang. Koto pa man siya sa Holy Week. Napay 4,685. Ingon ko, daghan unta ning ato untang kaning DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction. Kay paspas kay atong pagtrabaho sa ato dihang grounds, mga projects nato dinhi, pero paspas sa kayo tunon. Paspas pa sa kayong bayronon. Nya ang ato panghalin 465 ka slots, pero pakpakan yapon nato ang Ginoo. Salamat kayo. Napay daghan. Ala, pamalit mo maayo aron magkahiusa gid ta. Ako nya nang ipakita ninyo ma-final na ang ato dihang site development dinha sa gawas, og ngadto dunganon na lang na nato ana, og ang diri sa likod makita unya ninyo nga ganahan kay imong mapalit og slot or maglingo-lingo baka mo. Ato yan ipakita, sige pa mamig final sa architect. Sa ato sa didtong kapilinya, daghan kay ni antos aron muhatag og palit ato mga slot sa atong MMHD. Karong kuan, karong Abril 4, ato na nang i-consecrate. Magsugod ang atong nobinaryo didto para sa consecration karong Marso 26, karong Sabado ba? Sa karon 24, lagi karong Sabado magsugod na ay Novena Mass sa alas 5 sa buntag, na say Novena Mass sa alas 10. Ang kaning mga alas 5 sa buntag mao ni ang didto taga norte, katong duol didto nga mga parokya, nga mga districts nga layo didto, mausay mo misa sa alas 10. So asa lang mo ani makaapil. Grabe ning paghiusa. Ang kanang atong gibuhat ba, kanang kapilinya, grabing muhiusa og tao. Karon gud ang atong mga wristbands nga gipanghatag 6,000 man na ang para gyud sa consecration, kanang moapil anang alas 8 sa gabi sa Pizza 3 hangtod sa alas 7 buntag sa Pizza 4. Mao man na ang vigil, rosary vigil o kaning mass and consecration proper ikakadlawon. Hurot na ang kuan, hurot na ang 6,000 ka wristbands. Nya sige pa jud ingong uban unya padir og moanha mi nakuaton lamos gawa sa katong koral-koral. Ayon lamog sud kay 6,000 ra may pasudlon didto. Pero daghan kay mo adto daghan jud kayo. Nya mo na ato lang sang gipun-an og misa. Pwede man sad mong musimba gyapon anang adlaw Pizza 4. Naay alas 11 nga misa. Murag si Monsignor Ray Pinagunda ang mumisa nya naasay alas 1:00. Ako mo imumisa na kon buhi pa ko. Nya naay alas 2:30, naasay alas 4. Alas 2:30 murag si Monsignor Roger Fuentes, alas 4 murag si Monsignor Ruben Labajo.
atong Vicar General nga mo say main nga head sa kanini ang pagpadagan anak karong kapilinya sa WAF. Mao na kining akong hisgutan ato ning gisakripisyuhan. Wa na secured na dito. Ingon diri sa atong ebanghelyo, nangayo mo milagro. Why milagro Matod pa ni Kristo, dautan kayo mo kay magsige mo pangayog milagro. Unsa may milagro? Buhato nato ang gisugo sa Ginoo. Mosakripisyo ta para sa community. Di ba mo gawas gunang milagro? Maglingo-lingo gung atong ulo. Hasta no? Nganong naingon ani naman Aw dinigod sa atong parokya lang daan. Ginagmay ra man ning atong gibuhat. Pero maglingo-lingo ang ulo na to Hala no? Nahitabo man Ana. Ginagmay ra ginan yung palit-palit og slot. Mura lang kadua-dua. Ana dia. Tagpila ang slot. Ayan mo na ini. Ana, taghatag lang ginagmay. Pero maglingo-lingo atong ulo iniguman. Hala no? Nahitabo ni. Labaw na dito sa kapilinya. Wilderness ko na. Mingaw ko kayo na dito babaw sa bungtod. Mga tao dito, lakaw, yun. Wa sila kibawag na abay balyo ning lugar. Pero karon maglingo-lingo ang ulo na-develop ning mga 7 hectares. Daghan na kayong tao, kuwangon pa ang 7 hectares sa parking o sa mga tao. Maglingo-lingo imong ulo Nya kisa may nakaingon ani, kita nga na malit og slots. Kita gyud mo main ani, parishioners dinhi og sa online parishioners og territorial parishioners. Kita maoy hinungdan kay ni sakripisyo ta paghatag para sa community. Gikuhaan nato ang atong kinabuhi para ihatag didto. Wa ta magpakabuta bungol, wa ta maliwat sa mga Israelita nga tig-ang kasing-kasing. So congratulations, pakpakan na itong usab ang tanan nga mga donors nato. Nindot kayo. Daghan kay malipay tibok kalibutan. Nya ato masaning i-online kaning atong activities dito, nobina masses o consecration sa kapilinya. Hala, tan-aw lang sad mo sa atong live stream na ana sa Kapilinya de Fatima Replica San Remigio ang atong kuan nato Facebook page. Nindot kayo. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo. Unsa tay atong tubag? Ang tingog, ayaw patigaha ang inyong kasing-kasing. Ambot tingog bakas Ginoo nga nag-ingon, palit na mog slat. Ambot tig-a bakag kasing-kasing kung moingon ka, ada sige palit oy. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon, angay nga magampo kita sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon sa pagpamalandong sa Kwaresma. Busa, mudangop kita sa Dios sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit, magmatinahuron unta sa pulong sa Dios, sulod niining balaang panahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tibuok kalibutan, makasinati na unta sa tiunay nga kalinaw ug panagiusa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan tungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal, ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang nangamatay, mabanhaw ug maubot ngadto sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan tungga kami. Amahan, mubalik unta kanimo ang imong katawhan, kami nga nahimulag tungod sa among sala. Dawata kining among pangamuyo nga gituboy dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kanimo gihalat ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimon kanimo. Diyutay lang kini gihalat ko karon, apan kinasing ka kasing. Nawata kining akong gihalat, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kini gihalat ko karon, apan kinasing ka kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kuhaa Ginoo ang tanan namong kadautan aron ang among halad makapahimuot kanimo. Ayaw itugot nga kami nga imong gisaaran nga makadangat sa mga ganti sa imong kamatuoran, mahaylo sa mga kalipay nga dili tinuod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa,
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyung among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila, labi na tong nangamatay karon sa gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaigod ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagpupuri.
Pagpasay mo kami sa mga nakasalakanan mo. O dilin mo kami, itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man tangging harian ang kahugan maya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanila. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Let there be peace on earth, and let it begin with me. Let there be peace on earth, the peace that was meant to be. With God as our Father, brothers all are we. Let me walk with my brother in perfect harmony. Magampo kitang Ginoo, sa imong panabang liguna kami nga imong gialimahan sa imong mga sakramento
aron mahiagom kami sa kaluwasan ug ang among kinabuhi makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios nung kalig-on, divine strength. Mahitabo ra ni kung dili magmatig-a ang atong kasing-kasing, maminaw ug mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Salamat sa mga naminaw sa ato dinhing pagsangyaw nga mamalit mog slots sa atong SOSBF or Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer para ni sa atong fiesta. Ang atong halin niabot na og 3,315 slots. Pakpakan na to ang namalit niini. Ang sa ato sang Divine Unity, Prosperity and Satisfaction para ni sa atong projects dinhi sa parokya. Nahalina na punta og 465 slots. Pakpak sa atong mga nakaigsoonang namalit. So naapatay 4,685 slots sa SOSBF, tag 500 ni per slot. Yan naapasad tay 53,535 slots sa DOPS nga tag 1,000 per slot para sa atong projects dinhi sa parokya. O kanus-an ni nato mahuman, Ginoo ray na sayod, pero daghan ang dili tig-ag kasing-kasing, sayod yun ko nga di matapos ning tuiga, mahuman na ni nato ato mga projects. Kung dili lang yun magmatig ata sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katutunan